The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Luke chapter 9, verse 23, the Word of God says, "And he said to them all, If any man will come after me, let him deny himself, and take up his cross daily, and follow me." Colossians 3:2, "Set your mind on the things above, not on the things on the earth." 2 Timothy 1:12, "For I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that which I have committed unto him against that day." 2 Chronicles 7:14, "And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land." Ephesians 6:11, "Put on the full armor of God, so that you may be able to stand against the schemes of the devil." Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nato karon ang atong pagsusi sa atong kaugalingon kung ana ba kitay mga sala nga nahimo nining adlaw, ug kini kinahanglan isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 mao kini ang recovery technique nga nagaingon sa in English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." 1 John 1:9. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Anaw sabdiya sa Acts 4:12 nga nagaingon, "Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved." John 3:3 o John 3:7, "Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God." Musa sa hilom, magandam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong dala ka namo pag-usab dinhi nining napita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. Salamat sa kinabuhi nga imong pangilugwayan, timaylan ang imong plano nagalihok pa sa among kinabuhi. Salamat ning tanan o Dios, bisan pa nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kini o Dios ug unta kini nga among pagtuon sa among pulong ning adlaw mamahimong panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, good morning everyone. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga bago pang nakasway nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Welcome kamong tanan. O kaninyo usab nga mga igsoon dihan ni Kristo, we are going to continue our study
Aniya pa kita magadupot ni ining atong tunanan nga giuluhan o practicing our Christianity. Ang atong pagbansay sa atong pagka magtotoo. Ato ipadayon sa niadtong atong ibiyaan kagahapon. Okay. Prinsipyo. Ato yung sugdon bahin og prinsipyo na nagaingon din ang mga pasiuna o priorities sa Kristohanong pagkinabuhi. Mao nitong hisgutan. Apan dihas Mateo kapitulo 16 versikulo 27 na kanayon kini. Kay ang anak sa tao kini ang titulo ni Ginoong Jesucristo sa iyang gitawag og hypostatic union. Ambot pasabot duha ang iyang kinaiya. Kinaiya sa pagka-Dios, kinaiya sa pagkatao. Pariha kini silang 100% nga puro. Ambot pasabot pure. Pure man, pure God. Pure man 100%, pure God 100%. Mao kana ang gitawag og hypostatic union ni Ginoong Kristo. Now, so kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Diha usab sa pinadayag kapitulo 2 versikulo 26 o 28 nagasulti kini alang sa makadaog ug mupadayon pagbuhat sa akong kabubuton pagtuman sa plano sa Dios hangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi, hatagan ko sila gahom sa pagmando sa mga nasod. Ihatag ko usab kanila ang bituon nga kabugason. Now, kaya nga itong gihisgutan nga prinsipyo mao man kadtong mga pasiuna o priorities sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Ang labaw nga mga pasiuna sa imong kinabuhi mao ang pagbaton sa makanunayong pagpuno sa Espiritu Santo ug ang pagtuon sa pagtulunan sa balaang kasulatan ug kini kinahanglang tun-an sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis. Ang pagpamati sa doktrina sama nini karon atong gibuhat kung ikaw namati ang paggamit sa doktrina, ang pagkinabuhig doktrina mao kini ang labing hataas nga matang sa pagsimba. This is the highest form of worship. Now, dihayo sa katao nga sa makausa nangutana nako unsa kuno kadugaya una pang usa ka magtutuo mamahimong hamtong nga Kristiyano. How long? Now, ang maong pangutana wa mangyoy tukmang tubag. Apan naday usa ka butang ang siguro niini. Dili mo Google og tibuok nga kinabuhi ang pagkahamtong espiritual ni magkinahanglan og kahibalo sa matag usa ka konsepto sa doktrina sa Biblia. Now, ang espirituhanon nga pagkahamtong, spiritual maturity, nanginahanglan kini lamang nanginahanglan og pagka masubayon og sa pag-anad sa pagtuon sa pulong sa Dios. Meaning routine og pagtubo pinagi niini. Kung imong buhaton kini adlaw-adlaw, may puruhan ka nga makatubo sa imong kalag. Hinumdumi baya nga way maayong laki nga magdudua sa paugnas kusog nga nangahimong mga kampiyon nga wa mo sige kahago, kakugi,
pagtuon o pagbansay, apan sa wa pa kini sila mga tiguang. Gihatagan sa Dios ang matag magtotoo ug susama nga mga kaigayunan sa pagkat-on sa iyang pulong o sa pagtuman sa iyang plano. Gihatagan sa Dios ang matag Kristohanon o iyang kaugalingong kabubuton, free will, aron siya makapili kung buot ba niyang mamahimong most valuable player o magpainit ba lang siya siyang sampot sa bangko. And you know what I mean. Tinuod, adunay bagang duot sa mga Kristohanon. Ang di lang yun mga tubo, espirituhanon. Wala'y pagtubo. Mga espirituhanong bata nga masuso. Masuso rin sila kung ato itandi kini. Kaya, kung itandi kini sila, murag batang masuso rin yun. Sa dihang nangatao kini sila pag-usab og human sa mga kauhaan katuig na ang milabay, nagpabilin lang yapon kini silang espirituhan ng mga bata nga masuso. Now, mga magtutuo kini silang naggamit paghihapon ng mga bibiron. Bisag mga tiguang na kini sila pangidaron, kay lagi, wa man manggitubo spiritually. Wa kini sila alamag sa pagmatikod unsay tawhanong maayo og dautan, evil, o aron unta makalikay kini sila sa maong kahimtang. Mga hamtong rang mga magtutuo ang makamatikod, discern unsay tawhanong maayo og dautan. Busa, ang usa lamang kahamtong nga magtutuo nga nagpadayon sa pagtubo sa grasya o sa kaibalo sa atong Ginoong Hesukristo. Segundo Pedro 3:18, mao'y mga mananaog sa Kristohanong kinabuhi. They are the only winners in their Christian life. Buot ka bang mamahimong usa kanila? Nan, sunda ang matagmando sa pulong sa Dios og you can be on your way there. Ang sagad mong madungog nga cliche, mao ang just hang in there. Kasagaran ng moingon yan, just hang in there. Padayon lang. Now, okay. Sa atong pagpadayon sa pagtuon ini, kinahanglan nato nga hinumduman kadtong mga sungbanan o mga tulumanon sa Kristohanong paagis pagkinabuhi nga magagiya o magaagak kanato ng mga magtotoo ni Ginoong Hesukristo ngadto sa atong tumong, our common objective. Ingon man tumong sa tanang mga magtotoo, hindi common objective nga mao ang spiritual maturity. Well, alang kanimo, fellow believer, ang ay hinumduman mo, ganito higayon nga imong gituuhan sa Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manuluwas, gibalhin ka ra ba? Gibalhin ka diha-diha, gikan sa imong pagkapatay spiritual, o nahibaw na ka, unsay buto ba sabot na yung pagkapatay spiritual, gibalhin ka dayon, gikan niya ng kaimtang ngadto sa pagkabuhi spiritual ka ng energized ka na, okay, and you are in living nabuhi spiritually, lihok kadto nga gihimo sa Dios Espiritu Santo. Sa lakton nga pagsulti, ikaw na tao pag-usab, you were born again. John 3:3 o John 3:7. Now, sa atong pagtuon sa mga sinugdanang mga pagtulunan, basic doctrine, atong nakatunan, kadtong timos ug lintunganay mga kahulugan sa Kristohanong paagis pagkinabuhi, the Christian way of life. Ug kini
nagasulti niini. Ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, usa ka dili kasagarang paagis pagkinabuhi. Nga sa ingon ni ana, kini nanginahanglan og dili usab kasagarang pagsunod o pagtuman niini. And you know what I mean. The Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. So, busaan niya karon ang mga hingnunta pagbalik nato sa mga sumbanan o talamdan nga atong batbatog tukion og mo kining pipila ka mga punto. Ang unang talamdan niining paagis Kristohanong pagkinabuhi, kinahanglan nga mapunan kita sa Espiritu Santo aron kita makatuman sa pagbuhat sa gimando sa Dios sa iyang plano sa atong kinabuhi. Di man ta magatuman sa plano sa Dios sa atong kinabuhi kung dili kita mapunan sa Espiritu Santo. Mo kana ang Yahweh niya ang tanan. Wala unang bahin ini mo kini. Huwag ka biyae nga nag-inusara sa imong pagkatubang sa kalibutan. You are not alone. Ang Dios nagasangkap kanimo sa iyang Dios nung gahom aron mao'y mutabang kanimo sa imong adlaw-adlaw pagkinabuhi. In your daily life. Kanang gahuma nga atong isgutan, nagagikan pinaagi sa pagpuno kanimo sa Espiritu Santo. Mao nang makita nimo unsa ka bililhon ka mahinungdanon sa usa ka magtotoo nga mapunan sa Espiritu Santo. Ug unsa may process nini? Unsa man nimo nga mapunan ka Espiritu Santo? Unsa may tulunganon nini? Ang imong pagsugid sa imong mga sala. Mga sala nga imong nabuhat, mga pipila ka gutlo pagka pipila ka oras na apan wa pa nimo na isugid. Ang mando sa Dios nga isugid kana dayon diha isugid gilayon aron ika mapunan na anha ka mapun sa Espiritu Santo human nimo isugid. Kasabot ka? So tuuhi si Ginoong Jesucristo mismo kinsa nagasulti sa pag-ingon og mangayo ako sa Amahan og hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Juan 14:16 ug 17. Now, so ang Espiritu Santo mo imong magtatabang. Kini siyang magtatabang. Di man niya? Diyos siya. Diyos Espiritu Santo. Ang Espiritu sa kamatuoran. Ug siya ihatag lamang ngadtos mga sakop sa panimalay sa Dios. Walay dili magtotoo, no unbeliever, ang makaangko niining gahuma sa Espiritu Santo. Now, matud pa sa Juan 14:17. Ang kalibutan, dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya, kay nag-uban siya o nagpuyo diha kaninyo. Tiyaw mo unsa kadako kanang sa aragi kan sa Dios. Ana kaniya ng Dios nung gahom sa Dios Espiritu Santo. Kinsa mo puyo og nagpuyo. Kung ikaw magtotoo karon, ana nagpuyo diha sa sulod nimo ang Espiritu Santo. Ug ang pagsuod gyud niya diha sa imong lawas, ana man mo puyo ang Espiritu Santo sa atong lawas. Human kamo dawat sa kaluwasan, diha mo puyo ang Espiritu sa Dios, Espiritu Santo, diha kanimo sa igayon nga ikaw maluwas. Now, mantod pas mga buhat, 1:8, apan, kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom sa dihang kamo maluwas.
Juan 15:26 nagaingon usab, muanhi ang magtatabang nga mao ang espiritu nga nagapadayag sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. Now, ang Dios Espiritu Santo mao ang gahom nga nakapahimo kanimo sa pagsabot sa una-una ni Ginoong Jesucristo. Siya. Di man na. Siya ang nakapasabot kanimo, nagapatin-aw kanimo, nagapaklaro kanimo. Bahin sa una-una ni Ginoong Jesucristo. Kaya itong ipangtunan. Mao kini ang mga una-una ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinto 2, 1 Corinthians 2:16. Mao ba ka na ang bersikulo? Ang una-una ni Ginoong Jesucristo. Diha si Piso 1:13, si Pablo misulat bahin sa Espiritu Santo sa iyang pag-ingon ug mauusab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa, gipatikan kamo, timbre, kanang seal, gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Nagkasabot ka? Iya na. You are now a personal, private property sa Diyos. Now, sa dihang ikaw naluwas, mipuyo ang Espiritu Santo diha kanimo. Isip kadto, kaligunan nga ikaw, gipanag-iya na niya. You see? Gitimrihan ka. Hangtod sa kangturan pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, kinsa nagapuyo na diha sa sulod nimo, ug kinsa dili nagayod mo biya kanimo. Now, this 1 Corinto 6:19, tinaw nga nagasultis pag-ingon, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo man sa Espiritu Santo? Kinsa ana diya sa sulod ninyo, ug kinsa na angkon ninyo gikan sa Dios? Klaro kayo. Oo. Ang Dios na Espiritu Santo ana-ana nagapuyo diya sa sulod ninyo sa pagkaagi nga himuon niya kanang templo alang sa magapuyo nga Dios nga Amahan ug Dios nga Anak. Sanglit ang matag usa ka magtotoo, permanente naman siyang pagapuyan sa Dios nga Amahan, sa Dios nga Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Niinirang panahon sa simbahan nga nahimo kini nga kitang mga magtotoo sud ining panahon sa simbahan gipuy-an sa tulo ka sakop sa balaang Trinidad. Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug Dios Espiritu Santo. Ania sa atong lawas. Sa laing bahin, iyan ura ang proseso o paagi sa pagkapuno sa Espiritu Santo. Bisan tuod og ang Espiritu Santo nagapuyo na siya diha kanimo hangtod sa kangturan. Ang Espiritu Santo mupuno lamang siya kanimo kung wala ikumpisal o wala hinganlig sala diya sa imong kinabuhi. Okay? Ako balikon nagutok kay basig nawa kas passing. Bisan tuod ang Espiritu Santo nagpuyo na siya diha nimo hangtod. Siya, ang Espiritu Santo, mupuno lamang siya nimo kung wala ikumpisal. Unconfessed sin. Kung wala ikumpisal o wala hinganlig sala diha sa imong kinabuhi. Okay? So, sa dihang mubuhat kag sala, bantay na ron. Sa dihang
makasala ka, kinaya makasasala, inaing Espiritu Santo, mo dumana, mo na mo kontrol sa imong kalag. Wa kay mahimo nga pakigamitay. You cannot. You cannot have that fellowship with God o sa pagkat-on og doktrina sa Biblia. Dili ka makasabot. You see? Bisa kung saan pa nimo paningkamot. Dili. Sabtag yun na pagayo. Now, ang Diyos Espiritu Santo, kinahanglang siya ang mudumala o mupuno sa imong kalag kung buot kang mualagad sa Diyos. Mabuhat lang kana niya kung imong hinganlan, imong isugid ang imong mga sala ngadto sa Diyos nga amahan. So kitawag nato og unsa rebound o recovery technique. Og di mo tagu-taguan ang bisag unsang sala. Ayaw gyud tagu-tagui. Na unsa may gisulti diha sa 1 Juan 1:9. Kung isugid o hinganlan ta ang atong mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon nga mopasaylo sa atong mga sala o magahinlo sa tanantang mga kasalanan. Diba? Tataw kayo ka na. Now, ikulit kining maong bersikulo diya sa imong kasing. Isilsil. Tungod kay kung wa ka niya ng buhat sa kabasayloan, sigurado gyud kang pilde o sa kakapakyas sa mata sa Dios. You will be a sure failure in God's eyes. Now, sa dihang makaamgo ka, nga nakasala, di ay ka, hinganli dayon diha-diha ka ng salaa. Isugi dayon ka ng salaa, ngadto sa Dios. Rebound dayon. Uban sa imong pag-angkon, nga nahibaw kag nakasala ka. Ikumpisal, isugid ka ng salaa. As much as possible, we avoid the word kumpisal. Kaya mo manigi gamit sa relihiyon kumpisal. Sugid, isugid ka ng salaa sa hilom. Of course, sa hilom. In the privacy of your royal priesthood, sa hilom diha sa imong pagkapari nga harianon. Kaya gibigod nimo. Basig nakalimot ka niini. Sa higayon sa imong pagkaluwas, at the moment you got saved, nahimo kang imong kaugalingong saserdote. You became your own priest. Ug mahinungdan nga mahimo na nimos pagduol sa trono sa grasya sa Dios, pinagi sa pagampo. Wa ka na magkinahanglag usa ka pare nga mangaliya, intercede ngadto sa Dios alang kanimo. Wa na. Ikaw na ang imong kaugalingong pare, saserdote, uban sa imong kaugalingong harianong pagkasaserdote o pagkapari. Kung sa ito'y tawag nato sa atong paghingan sa atong mga sala ngadto sa Dios, rebound. Okay? Ayaw na nakalimti. Mo na itong gigamit, rebound. Now, si David, sa iyong pagbuhat ni ini, nagsulti sa pag-ingon. Unya gisugid ko kanimo o Ginoo ang akong mga sala. Ug wala ko ililong ang mga buhat kong dautan. Gisugid ko kini kanimo o gipasaylo nimo ang tanan kong kalapasan. Salmo 32:5. Human gyud sa imong pag-rebound, pagsugid, balik kadayon ngadto sa imong pagkikabitay sa Dios. Diha gyud in that very moment. Sa makausapa, ang Espiritu Santo mupuno gilayon sa imong kalag. You will be filled by God the Holy Spirit. Busa, makahimo na pug ka sa pag-angkon o pagkikambitay sa Dios. You can recover your fellowship with God
og sa pagpadayon sa pagtuon og sa pagsabot sa pulong sa Dios. You can continue in your spiritual momentum. Now, paminaw igsuon kung magtotoo. This is addressed to you, my fellow believer. Ang rebound mo'y imong labing manungdanong tulumanon ingon nga Kristiyanon. That's one of the most important kanang duty or responsibility as a believer. Ayaw ug ayaw gyud ibaliwa ang pagbuhat sa kanang pagsugid sa imong sala. Ayaw tuguti nga magpabilin diha kanimo kanang maong mga sala diha sa imong kinabuhi. Ayaw. Isugid gyud dayon ang matag sala nimo ngadto sa Dios. Sa diha nga magkamatikod ka nga kadtong imong nabuhat o gihuna-una o nabungat sa imong baba sala. Hinganli gyud dayon. Name right away ngadto sa Dios. Now, sa laing bahin, sa dihang naluwas ka, luwas na gyud ka sa kanunay. Mao man ni atong gibalik-balik gyud nimo hangtod nga masil-sil na gyud na sa imong limbatakan. Now, sa laing bahin, ang aitang matngunan nga anay away. Di ba ako na kanang gisulti nimo? Ako kanang gipahinomdom nimo nga naay gubat, naay away, naay kumbati diha sa sulod sa matang magtotoo. Okay? There is a conflict. Kaya bigod nimo, mag-aaway, magabugno ang kinayang makasasala o ang Espiritu Santo nganhi sa atong sulod. Tungod kay, di man kay mag-ilog apan naghuwat. Kining kinayang makasasala mo ilog. Apan ang Espiritu Santo maghuwat lang. Depende sa imong desisyon. Kaya kini sila kung kinsay makaduma, makakontrol sa atong kalag, ug busa mo kontrol mo dumala na unya kini sa atong panghuna-una ug sa atong panlihok o pagbuhat. Diha sa Galacia 5:17 nagaingon kini, kaya ang mga tinguha sa lawas nung kaibog supak sa mga tinguha sa espiritu ug ang mga tinguha sa espiritu supak sa lawas nung kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa, dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Now, every believer mao'y sentro sa nagapadayon nga away. Tali sa Espiritu Santo o sa kinayang magkasasala. Ang unod. Kung imong gipunti ang imong pagtagad samtang nagpaminaw ka sa atong paghisgot ning bahina, imong nasabtan ang tinguha sa Espiritu Santo alang sa imong kinabuhi. Nga imong katunan ang pagtulunan sa balaang kasulatan ug imong gamiton kini diha sa imong kinabuhi. Di lang kay magtuon ka lang anya di nimo tuuhan, di nimo magamit. You see? Ako kang gingnan nga to study God's word is one thing, but believing what you have learned and studied from the word of God is another thing. So timan ina. Apan, ang kinayang makasasala mo, ingon nimo, kalimti ka ng Bible. Laay ng buhata. May pag magtanaw kag TV, umuadto ka ba sa mall. Now, human tingali sa labihang kapuyan, imong trabaho, sa imong gitrabahoan, ang imong kinayang makasasala, tingali mo tintal nimo sa pag-ingon og unsa ka mag-relax lang kauna karong gabi una. Way balik mo si piyat ng usang adlaw sa inyong Bible study. Kay gikapoy ka. Besides, di pa pud ka gyud maka-concentrate sa inyong Bible study. O tingali ang imong kinayang makasasala mo sugyot nimo di nakakinahanglan mo simba karong gabi una kay o karong adlaw kay imo nang nadungog ilang sermon karon
Tiyan mo na. Siguro kung nakakita ka nagdaghang rerun sa TV, di ba? Na kung mutanaw ka mga iyon mga programa sa TV, di magyug ka magluka. Di ba? Admitihin na. Now, kung maminaw ka sa hustong pagtudlo sa pulong sa Dios, ayaw katug. Ayaw katug mentally. Ayaw po taon insultuha ang Dios. Pinagi sa imong pagduka-duka o pagparok-parok samtang nagatudlo ang pastor sa pulong sa Dios. Di man nga ang Dios mismo ang nakigsulti kanimo, pamati, patalinghog, dungga o katuni. You see, si Apostol Pablo, nga mao ang labing bantugan nga Kristohanon nga nakakinabuhi ning kalibutan na. Gawas kang Ginoong Kristo. Kadto siya nakaila pag-ayo nining away nga nagakahitabo sa iyang kalag. Ug tuod man, wa kadto siya si Pablo makahimog hustong mga desisyon kanunay. Labi na sa iyang pagkabag-ong Kristohanon nga dinhalay jutay nga doktrina dito sa iyang kalag. Nabitaw diha sa Roma 7:15, nagkanayon kini. Wala ako makasabot sa akong gibuhat. Wala ko buhata ang buot kong buhaton. Hinoon gibuhat ko ang mga buta nga akong gidumtan. Na mauna ang lihok o kinaiya sa kinaiyang makasasala. You see? The old sin nature. Unsa may nakadaot? Ang kinaiyang magsasala, nakig-ilog kung kinsay makadumala sa kinabuhi ni Pablo. Usahay mo, daog kini. Apan sa matagi gayon nga siya makabuhat og sala, mudayon siya sugid o moribahon o mupadayon siya sa pagtuon, pagkaton og dugang doktrina. Now, ikaw nga magtotoo, kinahanglan usab nga mo ribahon, musugid ka sa matagi gayon nga ikaw makasala. O ayaw paghunong diha, humani mo iribahon, padayon sa imong pagsibog sunahan, pinagi sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Padayon. Rebound, and then keep moving. Kaya mo ka na ang proseso ka na sa atong spiritual momentum. Pagbuylo. Nun sa pagbuylo niya na kung muhunong ka. Now, angay tang hinumduman. Ang atong mga hinagiban sa atong espiritual ng gubat nga mao ang pagpuno sa Espiritu Santo ug ang doktrina nga naa na sa sulod dato. Hinumduman yun na nato. Ang atong mga hinagiban nagagikan sa pagpuno sa Espiritu Santo o sa kahibalo o nakatunan gikan sa doktrina sa Biblia ang una-una ni Ginoong Jesucristo. Diyan sa 2 Korinto Kapitulo 10 versikulo 4 ngadto sa 5 nagingon kini. Ang mga hinagiban nga gigamit namo sa among pagpakig-away dili mga hinagiban sa kalibutan kundi gamhanang mga hinagiban sa Dios nga mulungpag sa mga kuta sa sayop nga mga pangatarungan. Gipukan namo ang tanang babag nga gigamit sa mapagarbuhon batok sa kaybalo may tungod sa Dios o gibihag namo ang tanang hunahuna o gipasunod kang Kristo. Now, ang Dios wa magahangyo nga ikaw pagpakasala. Akong balikon. Ang Dios wa magahangyo nga ayaw pagpakasala. Ang Dios nagamando kanimo. Ayaw pagpakasala. Akong subliyon. Akong balikon. Ang Dios wa magahangyo kanimo. Wa magahangyo. Nagmando siya kanimo.
Kinahanglang musunod, mutuman ka sa mando sa Dios. We have to obey. Obey His word. Obey His command. Obey His mandate. Diya sa Roma 6:12, unsay gisulti. Busa ayaw na paharia ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon, aron dili na kamo madaog sa inyong kailibgon. Noon sa may buti pasabot sa paharia ang sala diha sa inyong mga lawas. Well, kini nagpasabot, paminaw, kini nagpasabot nga ang kinaiyang makasasala magadumala sa imong kalag ug nga kini magakontrolar sa imong nahuna ug sa imong mga lihok. Nagpasabot kini nga anaay higayon nga makapugong ka sa pagbuhat og sala apan sa kaulahian mapildi ka ra gihapon. Kini nagpasabot nga ang kinaiyang makasasala daw dumadaog. Mura pag dumadaog sa away sa pag-inilugay sa pagdumala sa imong kalag. Diha po si Efesios 5:17-18. Busa ayaw kamo pagpakabuang paning kamuti Hinoon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguha Hinoon ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu. Sa laing pagkasulti, mata na mo. Wake up. Mata ka mo. Hunong na sa pagdumala ninyo. Ay hunong na sa pagpadumala ninyo sa kinaiyang magkasasala diha sa inyong kinabuhi. Hinunua pagpapuno kamo sa Espiritu aron kamo makakat-on sa akong pulong diha dili man kamo masubrahan sa pagkapuno sa Espiritu Santo. Namatod pa si Efesios 4:30. Ayaw ninyo pasubah ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Ayaw ninyo paunga ang Espiritu Santo. 1 Tesalonica 5:19. Tataw kayo. Tinaw kayong pagpadayag sa Dios bahin sa iyang mga tinguha alang sa atong kinabuhi. Unsa man ni? Well, review. Hunong na sa pagpadumala sa sala diha sa imong kinabuhi. Hunong na sa imong pagpakaburong o pagpakabuang. Hunong na sa pagpasubo sa Espiritu Santo. Hunong na sa pagpalong sa Espiritu Santo. Di ba tinaw? Tataw ka na. Klaro man kayo. Ang Diyos nagasukna nga magpadumala ka sa Espiritu Santo. That you can be controlled by God the Holy Spirit. Abi nimo, samtang ang sala magapadayon sa pagdumala sa imong kinabuhi, magabuhat ka lang gyud og dautan. Mura gyud na imong mabuhat. Makasala ka lang gyud og unya makasala na po diya, makasala na po hala sige pagkasala. Apan, kung ang Espiritu Santo may dumala sa imong kinabuhi, paminaw. Kung ang Espiritu Santo may dumala sa imong kinabuhi, maangkon mo ang iyang gahom sa pagpugong kanimo, sa pagkapildi diha sa mga pangibog sa unod. You see? Makahimo ka na sa paghunong sa imong kinadina nga pagpakasala, chain sinning ba? Ang Galacia 5:16 ngadto 17 nagkanayon. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog.
Kaya ang mga tinguha sa lawas ng kaibog, supak sa mga tinguha sa Espiritu, ug ang mga tinguha sa Espiritu Santo, supak sa lawas ng kaibog. Klaro? Paminaw. Kung maningkamot ka sa pagkinabuhi, pinagi sa imong kahimuan, gawa sa pagpuno sa Espiritu Santo, ibaw ka kung siya sangputanan niya na. Ang sangputanan niya na, mao ang buhat sa imong unod. Gitawag tag tawhanong maayong buhat. Kung imong tugutan ng Espiritu Santo sa nga mao imo dumala sa imong kinabuhi, ang resulta niya na Diyos nung maayong buhat. Kita nimo? Unsa katutoy gitandi ang kanang tawhanon nga mga maayong buhat? Gitandi ni kahoy, kugon ug dagami. Kung imong duslitan ka na, unsa may metabo? Musilaog. Musiga. Maugdaw. Unsa may gantihan? Wala. Apan kun ana-anas Korinto, apan kun ang imong pagbuhat niya na ginamit nimo ang pulong sa Dios ug ikaw napunan sa Espiritu Santo, kanang mayong buhat nga imong gibuhat, na unsa nahug ka na sa Dios nung mayong buhat. Ug kana gitandi dias Korinto, gitandi kana og pilak, bulawan ug mahalong mga bato. Dusliti na. Masunog ba na? Dili. Magpabilin, magbarog ka na sila o kana mo gantihan sa Dios. Klaro man na kayo ba? Mao na gantihan. Kay kadtong maong mga mayong buhat nimong nabuhat, ginamit ang pulong sa Dios ug ikaw napunan sa Espiritu Santo, kadtura ang matang sa mayong buhat nga magantihan, rewardable. That is the only kind of good that is rewardable sa tubangan sa Dios. Ato ni ipadayon ugma. Daghan pa kayong mga punto nga atong paghisgutan ini magampo ta. O tuod ayaw sipyat sa pagsubay nini, pagsunod nining nagasumpay-sumpay nato nga pagtuon nga gikinahanglan natong makatunan kini o atong tuuhan o atong gamiton sa atong adlaw-adlawng panginabuhing Kristohanon. Amahan namong Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon nga imong gigahin alang kanamo. Salamat sa imong paglamdag kanamo pinagi sa Espiritu Santo nga mao lamang ang magtutudlos kamatuoran. Salamat nga among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.